Mayong buntag, ako dai si Shin Domingo from LGU Calape. Kami mapasalamaton nga kami nakasalmot nining tinuig nga selebrasyon sa Sandugo Agri Fair 2026 na hinaot mi sa makanunay na gasuporta ang atuang provincial government ilabi na sa atong mga farmers and fisher folk aron mapadayag ang ilang nagkalain-lain nga mga produkto ingon man usa makapaambit kita sa atong mga fellow Boholanos sa mga barato o mga affordable o mga dekalidad nga mga produkto. Daghang salamat og padayon para sa kalambuan sa atoang probinsya sa Bohol. Ako si Charity Ann Arquita gikan sa Gindulman. Kami mapasalamaton sa kahigayunan nga isa kami sa mga lungsod nga naka-apil mao aning kalihukan. Sa nakita ninyo, gamay na lang gyud ang among mga paninda. Atong Lunes halos dili to namo ma-display tungod sa kadaghan nya karon. Ana, makita ninyo nga nahanaw na gyud ang uban tungod kay nangahali na kini. So dako kayo mo pasalamat kay ang mga produkto gikan sa mga kabukiran napasundayag namo diri sa syudad og gitangkilik pod sa ato ang mga kababayan og sa ato mga tao diri sa Tagbilaran. Ako maginaot nga sa sunod nga tuig kami makapa-apil og makapadayon pa kini nga mga kalihukan sa sunod tuig og sa umaabot pang kapanahunan. Kaya aron daghan pa nga mga lungsod og kami usab og ubang mga farmers namo nga makapasundayag pagayod sa ilang mga tagsa-tagsa nga mga abot dito sa mga kabukiran. Daghang salamat kaninyong tanan. Maayong buntag natong tanan, labi na sa Tagbilaran sa atong Sandugo Agri Fair nga gipahigayon diri sa Plaza Rizal. Kami mapasalamaton sa LGU Talibon nga nakaanhimi nga nagsaulog sa Agri Fair nga nagdala sa mga produkto sa among mga farmers nga lain-lain nga mga produkto gikan sa bukid padong sa dagat. O kini amo gitumod nga ri aron makatabang mi sa ilang mga abot nga mahalin o makatabang sa ilang kasatagsa nga pangadlaw nga panginahanglan. Hinaot nga ipadayon sa mga farmers ang ilang kakugi aron mulambo pa ang atong panigduosa sa Agri Fair. O kining Sandugo Agri Fair ipadayon nila. Daghang salamat ug maayong adlaw natong tanan. Sandugo Agri